Ang probinsya nagpirma ng kasabutan sa National na Komisyon para sa Culture and the Arts. Gipirmahan ni Provincial Governor Lyndon Barbers baguhay pa lamang ang kasabutan alang sa probinsyal nga gobyerno uban sa National na Komisyon para sa Kultura o mga sining para sa gisugyot nga programa sa cultural mapping sa probinsya. Ang programa maglangkob sa 20 ka munisipyo sa Surigao City. Ang cultural mapping isa ka programa nagigamit para mahibayan, ma-record sanan magamit ang mga cultural nga kahimtang sanan kaliukan para sa pagtukod sa mga komunidad. Diin ang mga komunidad naglatid sa mga butang na importante para sa ila. Pinagi niini ang mga LGUs sanan uban pang mga stakeholders mahibayo sa mga talagsaong kultural nga kahimtang sa ilang komunidad. Ang pagpatuman niini nakaliukan sa lokal na mga unit sa gobyerno. Gimandato sa National Cultural Heritage Act sa 2009 sa ilayom sa maong nga balaod. Ang mga LGU obligado sa pagpanalipod o pagsuporta sa pagpreserbar o pag-uswag sa kultural nga panulundon sa komunidad. Ang NCCA nagatukod sa Cultural Mapping Program aron teknikal nga matabangan ang mga LGUs. Kini nga proyekto dugay ng pagpangadyo sa mga LGUs. Isa ini sa mga assessment area sa Cell of Good Local Governance gihimo kada tuig sa Department of the Interior and Local Government isip isa ka NCCA compliant o accredited province ang Surigao del Norte na kadawat niini nga programa. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo, ini si Marexi Nurse Marconsim Vlogs, Mario Conales Emulan, mulaong salamat, marajaw na adlaw, natong tanan.